ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag ana ang pagkatol sa mga nag-unang turlisto mga balita karong mga orasa sa ato nga top story. DOH nagpagawa og bag-ong guidelines sa grabing kainit usab sa panahon. Sa balitang lokal, daghang pulis sa Davao Airport naghimo og simulation exercise. Sa balitang nasyonal, ihap sa mga babaeng Pilipino nga may gamit og contraceptives mukabat na sa 8.6 million. Sa balitang international, lalaking armado sa gawas sa White House gipusil sa Secret Service. Samtang sa tong balitang espesyal orkestra nga may gamit og gulay isip musical instrument nakadawat og pasidungog. Sa balitang negosyo, customer service ug manufacturing nagunang hiring sectors sa nasud. Sa tong balitang sports, AJ Obiena makaatbang ang labing maayong pole vaulter sa 2025 Mondo Classic sa Sweden. Sa showbiz balita, Pilipinas tumong muhatag og incentives sa mga filmmakers sa Hollywood. Mga kabombo, maayong nga buntag. Welcome sa tong Kabombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Lunes o gapi sa Dias sa bulan sa Marso 2025. Nano kagikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandele. O kiniusab si Bombo Dario Formento karon pagsubay na sa mga usa nga detalye sa top story. Nagpagawa ang Department of Health kon na DOH og mga bag-ong sumbanan aron nga malikayan og matubag ang mga epekto sa hilabiyang kainit sa panglawas o sa bag-ong guidelines. Nakabutang sa Department Memorandum Number 2025-0114 nga gimanduan sa DOH ang tanang unit ni nilakip na ang mga ospital ug health facilities nga gidumalan usab sa mga departamento sama sa bagong urgent care o ambulatory services kon advocacy centers nga mopatuman sa strategy batok usab sa ilabiyang kainit. Gimanduan usab ang mga nisgutan nga makiglambigit sa mga lokal nga kagamanan pinag-usab sa mga programang puro kalusugan nga gipailan natong National Health Sector Meeting. Nahilakip usab sa mga sumbanan ang pagsiguro sa kaandam sa mga health facilities o mga empleyado sa gobyerno pagpakuyanap sa kasayuran sa paglawas aron tudluan ng publiko kung paun sa mahimong luwas sa grabing kainit nga masinatian sa nasod. Samtang hatagan usab og prioridad ang mga tiguang nga mga bata usab o galakip na mga buntis o mga taong adunay diferensya sa panglawas. Kinahanglan usab nga magsuot og luag nga mga sanina, puti o gaan nga mga suoton ning panahon usab sa ting-init. 6 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag karong pagsubay na sa mga details ng balitang lokal. Nagpahigayon sa malapaog simulation exercise ang kapulisan sa gawas sa Davao International Airport kagahapong adlaw. Gipanguluhan kini sa Police Regional Office 11. Yung gibutyag ni Police Colonel Hermano Malyari ang hepe sa Aviation Security Unit nga 30 ngadto sa 40 ka mga pulis lakip na ang mga miyembro sa Civil Disturbance Management ang gipagkatag aron sa mao nga kalihukan. Iklaro usab sa opisyal nga ang ilang unit wala magdumala sa SIMIC sub kini usa ka inisyatiba sa Regional Mobile Force Battalion. Wala usab kini kasayuran kung ano na ba'y kalabigitan ang presensya sa daghanang mga pulis sa issue sa International Criminal Court warrant of arrest bato usab ka kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Sumala pa nini nga gisugo lamang sila nga magpahigayon og simulation exercise sa gawas sa terminal building. Samtang gipamatud-an usab ni Police Major Catherine Delary ang tigpamaba sa PRO 11 nga kini usa lamang ka CIMEX kon simulation exercise ang gihimo sa RMFB 11. Wala usab kini naghata og dugang impormasyon kabahin sa insaktong senaryo sa mao nga kalihukan. Apan ang pipila usab ka mga media mipigay usab og direkta nga pag-validate sa mga imahe o impormasyon gikan sa mga saksi aron nga masabtan ang kamatuor o katarungan sa talagsaw nga presensya sa mga pulis sa Davao International Airport. Samtang sa laing bahin nagipasidunggan ni Mayor Sebastian Baste Duterte ang 5 kadabawenyong nakadawat sa Dato Bago Award alang sa ilang talagsaong kontribusyon sa syudad. Gipasiugdan niini ang ilang kaisog, kapugi, kaluoy o determinasyon nga kinaiyahan nga nagapakita usab sa tinuod nga espiritu sa usa ka dabawenyo. Nakadawat sa mga pasidungog sila si Luis Alfonso Ibanez Aboitiza sa inobasyon
Edukasyon, Perla Pichon at Juana sa Pangulo sa Edukasyon, Maria Antoneta Kyo Kinghoy, pamintuan sa kreatibong arte, Protasio Tana, takando nga sa negosyo o pinansyal, o Josefina Carriedo Tiongco sa biswala nga arte. Dugang pa si Oscar O nga gihatagan og espesyal nga pasidungog tungod sa iyang walay puas nga serbisyo sa katawhan. Gibutyag usab ni Mayor Duterte nga ang ilang kalampusan wala lamang naglangkob sa ilang kaugalingong propesyon kundi nagdala usab og kaayuhan sa komunidad. Ang selebrasyon sa ika-88 araw ng Davao nga adunay tema nga 88 years sa Strong One Davao magpainumdom sa katawhan nga Davaoenyo sa ilang panaghiusa og sa mga haligi nga nagapalig-on sa syudad aron mapadayon ang kalambuan og kaligon niini. 9 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag dugang sa nga balitang lokal giaprobahan sa Davao City Council sa ikatulo katapos ang pagbasa ang ordinansa nga nagtakda og design standards alang sa dalan o kadalanan sa syudad. Ang Davao City Streetscape Ordinance ang gisugyot ni Consel Edgar Ibuyan Jr. nagtumong sa paghimo og luwas epektibo og maayo usab nga pedestrian friendly nga kadalanan. Gibutyag sa opisyal nga ang ordinansa magpatuman og standard underground space sa alang sa linya sa kuryente, tubig ug telekomunikasyon aron nga malikayan ang kanunay nga pagkaguba sa dalan. Gikinahanglan usab ang pagpalapad sa sidewalk sa 2,100 mm bike lane sa 1,500 mm plant strip sa 800 mm o curb gutter sa 500 mm sa matag kilid sa dalan. Mahisakop niini ang tanang mga major ug minor roads, lakip na ang arcaded zones. Gipunting ni Ibuyan ang mga ordinansa nga nagsunod sa balaod sa Local Government Code of 1991 nga naghatag og sa lokal nga panggamhanan sa pagpatuman usab sa mga polisiya alang sa kaayohan usab sa publiko. Gilauman nga magtinabangay ang nagkading ahensya usab sa syudad aron nga masiguro ang epektibong pagpatuman sa nasabit usab nga ordinansa. Gipahibalo sa Davao City Police Office kundi CPO nga posibleng masuspende ang duha ka driver nga nalambigit sa nagviral nga awaya tungod sa trapiko sa Matina, Davao City niadtong Marso 7 ning kasamtangang tuig. Gikumpiskar na ang ilang lisensya samtang nagpadayon ang investigasyon. Sumala pa sa kapulisan nagsugod ang panaglalis nila alias Nilio, 55 anyos nga PUJ driver o alias Antonio Sabo sa 58 anyos nga taxi driver sa Matina Crossing. Sa doola nga gasolinahan nagikalit og flag down ni Antonio ang jeep apan milikay si Nilio o miatras hinungdan nga mikapyot ang taxi driver sa iyang sakyanan hangtod nga natagak kini. Usa sa mga pasahero si alias Carlos usa ka 20 anyos na apil sa insidente og nasamdan. Ingon man nangayo og tabang sa gastuhan sa ospital ang taxi driver o ang pasahero apan gibuhian si Nilio pagkahuman usab sa reglementary period. Hinoon na padayon ang investigasyon sa otoridad aron na mahukman ang angay nga silot sa maong insidente. Dugang sa nga balitang lokal milambigit ang 10th Infantry Division sa sabay o sa dungan usab nga blood donation drive sa Philippine Army isip pagselebrar o pag-obserba usab sa ika-128 nga anibersaryo sa mga kasundaluhan. Ang kalihukan gimo sa Aguila Hall Camp General Manuel T. Ian Sr. sa Barangay Tuburan, Mawab, Davao de Oro og nakadani og 786 ka mga rehistradong donors nga naglakip sa mga opisyal, sundalo ug civilian human resources. Nakaduga ang kalihukan og 596 ka mga bag sa dugo aron matabangan ang mga sundalo, ilang pamilya ug miyembro sa lokal nga komunidad. Ang 10th Infantry Division Station Hospital kauban ang Davao Regional Medical Center mao'y nagapanguna usab sa mga aktibidad aron masiguro ang maayong proseso sa pagdonar o pagproseso sa dugo. Gipangunahan usab sa Aguila Division ang importansya sa mga donasyon nga makatabang sa kinabuhi sa daghanang mga katawhan. Gipadayon usab nila ang padayon ng nini nga suporta sa mga inisyatiba nga nagpalig-on sa panaghiusa tali sa kasundaluhan o komunidad. Dugang detalye sa balitang lokala. Nagpadayon ang kasadya sa mga atleta sa Davao Regional Athletic Association o Condavra 2025 bisan pa sa pagtagak sa ambon atol sa formal nga pag-abli sa Tagum Sports Complex sa niadtong Marso 9 ning kasamtangang tuig. Gikan sa nagkadaiya nga probinsya sa Davao Region, ang mga atleta nagpakita sa ilang pagkahiusa ug determinasyon aron ipadayag ang ilang talento sa dula. Mapasalamaton ang mga opisyal sa Tagum City ug ang Department of Education kun DepEd Davao
region sa walaya puas nga suporta sa pagapasiugda sa usa ka mahimayaong sporting event. Nagpabiling organisado og mahimsog ang programa samtang ang mga partisipante usaba nagpakita sa ilang espiritu sa kompetisyon o pagkahiusa. Gibutyag sa mga atleta nga dili lang kadaugan ang ilang gipangandoy kundi ang pagpasiugda usaba sa maayo nga panag-uban, disiplina o determinasyon sa matagad dula. Ang Davraa 2025 usa ka sumbanan sa kaligon og dedikasyon sa mga atleta sa rehiyon nga nagpakita gabisan sa ulan padayon ang kalampusan sa kalihukan. 13 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag dugang sa mga balitang lokal paligunon sa Land Transportation Office Regional Office 11. Ang kampanya ni Bato usab sa motorista nga nagabiyay nga walay rehistro ang ilahang mga sakyan o walay lisensya sa pagmaniho. Subay sa ilahang mga operasyon daghang gihapon ang mga nadakpan nga wala nakasunod-usab sa Land Transportation and Traffic Code tungod sa kakulang usab sa rehistro ug pagpakiusab sa road worthiness o emission compliance. Nagpasidaan ang LTO 11 sa tanang mga motorista nga likayan ang pagpadagan og sakyanan nga walay rehistro o pagbiyahe nga walay lisensya. Ang mga masakpan mamahimong ma-impound ang ilang mga sakyan kinahanglan nga magparehistro sa sakto sa mga proseso. Ang multa mokabat usab sa 10,000 pesos alang sa wala marehistrong sakyanan samtang ang walay lisensya mamultahan o dugang 2,000 pesos alang sa reckless driving. Tungod sa padayong paglapas sa balaod na nawagan ang ahensya sa publiko nga magmatngon o sundon ang mga regulasyon aron malikayan ang disgrasya o legal nga sangputanan. Kabahin ini padayon ang ilang pagpaygayon o gugot nga inspeksyon o operasyon aron masiguro ang luwas o hapsay nga dagan sa kadalanan dinhi sa rehiyon. Nakiglingaw og bihatag og inspirasyon si Javi Garcia Campos sa kasaulugan sa National Women's Month celebration karong bulana sa Marso 2025. Sa mga kababayenan sa Buhangin District alang sa Hugyaw Kababayenan nga may tema nga babae sa lahat ng sektora aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. Sadya nga mihimamat ang mga kababayenan kang Javi Garcia Campos og nalipay gumikan sa suporta niini ngadto sa daghana nga daghang women's organizations sa matag barangay sa Distrito 2. Sumalaw saba ni Javi Garcia Campos makita sa matag lakang pakigbisog og kalampusan ang walay kakapoy nga kusog, kaisog o kahayag sa mga kababayenan nga naghimong inspirasyon sa tanan. Nagpasalamat usab kini sa mga women's group sa Buhangin District nga miapil og mipasadya sa Zumba Tayo diin adunay makapukaw nga diskusyon mahitungod sa violence against women and their children kun VAUC. Sa karon padayon nga naningkamot si Javi Garcia Campos sa pagapasiugda og mga programa alang sa panginabuhian sa mga kababayenan sa Distrito 2 aron mapadangat ang kaayuhan o kalambuan sa ilang komunidad. 16 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag karong pagsubay na sa mga detalye sa balitang nasyonal. Gikabutyag nga misaka sa 8.6 million ang ihap sa mga babaeng Pilipino nga migamit og contraceptives. Kung nga diin ang paggamit sa birth control pills ang labing ilad usab nga pamaagi matud pa sa Commission on Population and Development. Gipakita sa mga bag-o nga datos nga ang ihap sa mga babaeng migamit og contraceptives ang misaka gikan sa 8.3 million niadto nga tuig 2022. Dugang pa sa CPD nga ang pagsaka sa paggamit og contraceptives ang nagpakita nga mas ubos ang ihap sa mga gipanganak. Sumala pa sa ahensya o suma pa sa datos sa ahensya. 34.48% sa mga kababayenan ang mas gustong mogamit og pills isip contraceptives. Hinungdan nga kini ang labing naandan usab nga pamaagi sa mga kababayenan. Gisunan usab kini sa injectables nga adunay 20.66%. Lakip na ang pagsaka sa paggamit og implants isip usa ka pamaagi usab sa contraceptives kon birth control. Gipamahayag usab ni CPD Executive Director Undersecretary Lisa Grace Bersales nga ang kaminungdan usab sa padayong pagsiguro nga matubag ang mga panginahanglan sa mga kababayenan aron nga maangkon sa mga nisutan ang ilahang katungod. Lakip na ang katakos nga magdesisyon sa ihap o distansya sa ilahang mga anak. Dugang detalye sa balitang nasyonal. Subling gipamahayag ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga ang West Philippine Sea ang kabahin sa teritoryo sa Pilipinas ug ang pagdepensa niini ang importante alang sa kaluwasan sa nasud. Kini ang giluwata nga pamahayag sa Speaker humana sa promosyon niini isip Auxiliary Vice Admiral sa Philippine Coast Guard kun PCG. Gitambungan ang seremonya sa mga opisyal sa Coast Guard nga gipangunahan ni Admiral Ronnie Gavana o Vice Admiral Edgar Ibanez.
Gipahayag sa speaker nga dili kini musugot nga mahimo nga dihado ang Pilipinas sa kaugalingong dagat. Hinungdan nga dili kini magpapildi sa kaugalingong teritoryo. Dugang gipahayag usab pa niini nga ang Coast Guard mao ang unang depensa sa nasud batok sa agresyon, pagpanghadlok og iligal nga pagsulod sa mga langyaw nga sakyanan nga pandagata. Dugang balita nga national gitawag nga fake news sa duha ka mga leader sa House of Representatives ang nahimong pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte nga nagkadaghan ang ihap sa krimen sa pagkakaroon kong iktandi sa panahon sa iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Ipahayag ni House Assistant Majority Leader Jay Congcon sa nahimo nga ban usab sa mayor nga makita nga adunay disinformation gumikan mas taas ang crime rate niadtong panahon usab sa iyahang amahan kong itandi sa panahon karon ni Pangulong Marcos Jr. Gisugutan sa magbabalaod nga mausab ang nangulo sa House Special Committee on a Basis Conversion nga ang datos sa Department of Interior and Local Government. Dugang ipahayag usab niini nga wala na makak ang data sa DILG gumikan niadtong Hulyo 1, 2016 hangtod sa Abril 2018. Mukabat sa 196,000 kapin ang gikatalang crime index niadtong panahon na ug sa panahon karon ni Pangulo nga Marcos mikunod kini ngadto na sa 71,500 kapin. Samtang gipamay usab ni House Deputy Majority Leader Paulo Ortiga sa La Union nga wala na makak ang mga numero sa survey nga nagpamatuod nga ang kampanya batok sa kriminalidad ang wala kinahanglan nga mahimo nga madugoon. Samtang sa laing bahin na gitudlo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. isip bag-ong interim chief minister sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Cunbarm si Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Makakwa. Aron na pulihan si Moro Islamic Liberation Front kun MILF Chairman Ahod Balawa Al-Haja Murada Ibrahim. Si Makakwa mao ang Chief of Staff sa Bangsamoro Islamic Armed Forces sa MILF ug mobalik sa Bangsamoro Transition Authority kun BTA ang parlamento usab sa BARM kung diin kini ang nagaserbisyo sukad niadto nga tuig 2019 hangtod nga gitudlo kini isip OIC Governor sa Maguindanao del Norte kaniadto nga 2023. Kayramduman ang MILF nga gipangunahan ni Ibrahim ang usa ka kanhi grupo sa mga rebelde nga nagpadagan sa transition government sa BARM. Gilauma nga magserbisyo si Makakwa isip interim chief minister hangtod nga manumpa ang mga mudaog sa unang eleksyon sa rehiyon pagkatapos sa bag-o nga gikatakdang petsa sa eleksyon alang sa BARM sa Oktubre 2025. Si Makakwa ang nagpasaka usab sa iyang Certificate of Candidacy aron magpapili sa distrito sa Maguindanao del Norte. Samtang si Ibrahim usab ang nominado sa regional political party sa MILF nga mao ang United Bangsamoro Justice Party. 21 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na subuntag dungos nga balitang nasyonal gilantaw karon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission kon PAOK ang pagpa-deport sa kapin o sa kalibo ka mga Philippine Offshore Gaming Operation workers sunod lamang sa 2 hangtod sa 3 ka semana. Ipamahayag ni PAOK Executive Director Gilbert Cruz nga nahimuskutang mga PUGO workers ang naka-detini ubos sa kustodiya sa PAOK Temporary Detention Facility sa Pasay City. Api pila sa mga niskutan ang mipailaw sa dialysis o gitambalan gumikan sa HIV o uban pang mga sakit hinungdan nga gilantaw nga makayang maproseso na ang deportasyon sa niskutang mga PUGO workers gumikan kay usa-usa nga butangan o dokumento ang mga naiskutan gumikan sa kadaghanan o gumikan kadaghanan sa mga nadakpan ang walay mga pasaporte. 21 or 22 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na subuntag ug pagsubay na sa mga detalye sa balitang internasyonal. Gipusil sa mga Secret Service ang usa ka lalaki nga adunay dalang armas samtang kini ang ana sa gawas sa White House sa Estados Unidos. Gipamahayag ni Secret Service Chief of Communications Anthony Guglielmi nga nakakuha sila og impormasyon may tungkol sa usa ka lalaki nga nagplanong magpakamatay. May biyahe sumala pa kinigikan sa India na padulong sa Washington. Og sa dihang nakita nila ang usa ka lalaki nga mitugma sa hulagway samtang nakasakay sa iyaha nga kotse nga nakaparking haduol sa White House. Gidool nila ang suspek og nagpagawas dayon kini og armas hangtod nga nagkapinusilay. Nasamdan ang suspek og gidala sa ospital wala usab sa White House si US President Donald Trump sa dihang nahitabo ang insidente. Gikumpirma sa Israel nga magpadala kini og delegasyon sa Qatar aron himo nga advance ang mga negosasyon sa ceasefire sa Gaza. Gihimo ang naiskutang
lakang gumikan sa pamahayag sa Hamas nga nagkanayong adunay positive signals sa mga mediators sa Egypt ug Qatar nga pagasugda na ang nalangan nga ikaduhang hugna sa mga negosasyon sa ceasefire. Apan walay detalye nga gihatag ang buhatan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu gawas sa kumpirmasyon nga gidawat sa Israel ang imbitasyon na gikan sa mga mediators nga suportado sa Estados Unidos. Samtang ang tigpamabaw sa Hamas nga si Abdel Latif Al-Quano ang wala usab mihatag og dugang detalye sa mga pag-istoryahan. Ang ikaduhang hugna sa mga negosasyon ang angay untang pagasugdan apan nalangan og usa ka bulan. Samtang walay tubag ang White House gawas sa nahimong direkta nga pakigistorya sa Estados Unidos ngadto sa Hamas. Niadtong milabay nga semana gipugos sa Israel ang Hamas nga buhian ang katunga sa mga nahibiling hostages bugti sa pagpalugway sa unang hugna sa ceasefire nga natapos sa niadtong milabay nga semana. Matud pa sa otoridad sa Israel, gihuptan sa Hamas ang 24 ka mga buhing hostages o ang patayng lawas sa 34 pa ka mga hostages. Mipadulong usab sa grabing tensyon ang kahimtang human giputol sa Israel ang tanang supply sa hinabang sa Gaza kung diin mo sobra sa 2 ka milyong tawo ang nanimuyo aron pugson ang Hamas nga makigsabot. Ang naisgutang ceasefire ang kasamtang nga mipahunong sa grabing pagsangka nga naghimo sa unahitabo usab sa Israel ug Hamas nga nagsugod sa pagpangatake sa Hamas sa Israel kaniadtong Oktubre 7, 2023. Katapusan sa balitang internasyonal gipamayag sa Latvia na president nga gikinahanglan nga magdugang o mga sundalo ang mga kanasuran sa Europa aron atbangan ang hulga sa pagka-agresibo sa Russia samtang ikabalakan sa Europa ang dagan sa gubat usab sa Ukraine. Ngimugna sa Latvia ang compulsory military service sa mga adult males niadtong bulan sa Enero sa nakalabay usab nga tuig human kini nga giwagtang niadtong 2006. Ang nahisgutang nga Baltic country ang aduna kini 180 ka milya border sa Russia o vulnerable usab kini sa Russian aggression. Nagkahimamat na ang mga European leaders sa Brussels alang sa emergency talks sa nahisgutang gubat sa Ukraine lakip na ang depensa sa Europe og misaad nga magdugang pa sila og armas human nga nagpadayag ang Estados Unidos nga wagtangon na nini ang 80 ka tuig nga security guarantees sa nahisgutang nga kontinente. 25 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takas buntag o karpagsubay na sa detalyes tong balitang espesyal. Ipasidunggan ang lahi nga orkestra og nakadawat sa titulong Most Concerts by a Vegetable Orchestra. Human kini nga mitugtog sa 344 ka mga concerts sulod sa 27 ka tuig kung din gamit lamang ang mga instrumento nga gimugna sa gulay. Ang 11-member Vegetable Orchestra ang namugna niadtong 1999 sa Vienna, Austria sa dihang nagkauban ang pipila ka mga musikero aron magmugna og tingog ginamit ang mga gipang ukit nga gulay. Sumapa sa mga nisugutan nga nagsugod lamang kiniisip usa ka komedya. Gikan sa karot nga gihimo nga flute hangtod sa nga gihimo nga mandolin. Og nay may perpekto ang ilang pamaagi sa pagtugtog ginamit usab ang gulay. Apan dili mulungtad og dugay ang ilang instrumento gumikan, kay mulungtad lamang kinugunom ka oras. Una magsugod nga madaot or malata ang gulay. Wala usab na sayang ang gigamit nila nga gulay gumikan kay pagkahuman usab sa mao nga konsyerto ang wala nagamit nga gihimo nga bigisop alang sa mga audience samtang ang mga naggamit usab nga ang gipailawom sa composting isip kabayan sa ilang eco-friendly nga advokasya. Sa pagkakaroon, nagpadayon paghihapon ang Vegetable Orchestra sa pagmugna og lahi nga musika og nagpamatuod nga bisan sa labi nga simpleng butang mamahimong makamugna og makadaday usab nga mga tingog. Detalye na sa balitang negosyo. Nagpabiling ligon ang labor market sa nasud kauban ng customer service ug manufacturing sa mga nag-unang sektora nga nagmugna og trabaho sa tibuok nasud. Matud pa sa Department of Labor and Employment Condole. Sa datos sa Bureau of Local Employment, gipahayaga sa DOLE nga ang mga customer service assistant ug call center agents ang mitala og pinakadaghana nga bakanting trabaho gikan sa Pebrero 7 hangtod 13 nga adunay 4,961 nga openings matag usa. Gisundan kini sa manufacturing sector nga adunay 3,492 nga bakante alang sa mga production machine operators o 2,707 usab sa mga trabahante sa produksyon. Samtang nagpabilin nga in demand usab ang domestic work nga adunay 1,000
1,000 openings alang sa mga domestic helper. Subay sa listahan sa Public Employment Service Office kung PESO, Employment Information System o PhilJobNet ang job matching platform sa gobyerno. Ang padayong panginahanglan sa customer service workers ang nagpakita sa padayong pagpalapad sa industriya sa business process outsourcing kung BPO nga migamit og mukabat sa 1.7 milyon ka mga Pilipino nga nakatampo og mukabat sa 32 billion na US dollar matag tuig sa ekonomiya. Bili sa piso, batok sa lang yung salapi, US dollar, 57 pesos and 20 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 36 centavos. Singaporean dollar, 42 pesos and 95 centavos. Saudi Arabia rial, 15 pesos and 26 centavos. Samtang sa atong euro, 61 pesos and 73 centavos. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntaw karpagsubay na sa detalles ng balitang sports. Makaatbang ni AJ Obiena ang pipila sa 11 mayong atleta sa pole vaulter sa 2025 Mondo Classic nga paghimon kini sa IFU Arena sa Uppsala, Sweden sa adlong Huwebes, Marso 13. Pangunahan sa elite pole vaulters nga si world record holder Mondo Duplantis ang naiskuta nga kompetisyon samtang kini na ang katapusang indoor event ni Obiena una ang iyahang pagpangandam sa outdoor season. Kung din musalmot kini sa tulo ka kompetisyon susama sa Asian Championship sa Gyeonggi, South Korea nga pagahimuon kini sa Mayo 21 hangtod 31, World Outdoor Championship sa Tokyo, Japan. Sugod karong Setyembre 13 hangtod sa 21 ang Southeast Asian Games sa Bangkok, Thailand nga pagahimon kini sa Disyembre 7 hangtod sa 19. Naglaom sab si Obiena nga makakuha pa og usa ka higayon aron nga makapag-podium sa Mondo Classic. Human nga medal og bronze medal ni ato nakalabay usab nga tuig sa iyang count back nga adunay marka nga 5.91 meters. Ang Mondo Classic ay konsidera usab nga usa ka mahinungdanong panghitabo isip pagpangandam sa World Indoor Championship sa nga paghimon kini sa Nanjing, China sa Marso 21 hangtod 23. Apan wala makasulod si Obiena sa World Indoor Championships gumikan, wala niini makuha ang 5.85 meters qualifying standard sulod sa qualifying period. Sa showbiz balita, anda mo hatag ang Pilipinas og mga incentives sa mga Hollywood film production aron na makadani nga himuong hub sa produksyon sa pelikula ang Pilipinas. Sa gihimong pakikinabi nga gilangkuban sa mga opisyal sa ahensya sa Department of Tourism kun DOT o Department of Trade and Industry kun DTI, gipangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang inisyatibo sa mga dagkong kumpanya sa Hollywood nga maga-produce og pelikula sa Pilipinas ug sa ingon na niini makamugna kini og trabaho sa nasud. Nahilakip sa mga incentives nga gipakita sa mga opisyal mao ang mga benepisyo sa buhis og financial support aron auhagon ang mga naisgutan nga pilion ang Pilipinas isip lokasyon sa ilahang proyekto. Mitabang usab ang DTI sa Film Development Council of the Philippines o mga kasosyo sa industriya aron mapadali ang mga proseso o mas siguro ang mahimong competitive o film maker friendly ang Pilipinas. Samtang adunay 29 usab ka mga trade attaches sa 21 ka mga nasud ang Pilipinas nga mahimong magamit sa mga filmmaker aron makipag-partner ang mga naisgutan og mapalapad usab ang ilang pelikula sa tibuok kalibutan. 31 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na sa buntag mga kabombo at nga balikan ang mga nagunang tudling sa itong mga balita karong mga oras sa itong top story. DOH nagpagawa o bagong guideline sa ilabihang kainit sa panahon. Sa balitang lokal, daghang pulis sa Davao Airport naghimo og simulation exercise. Sa balitang national, ihap sa mga babaeng Pilipino nga migamit og contraceptives mukabat na sa 8.6 million. Sa balitang international, lalaking armado sa gawas sa White House gipusil sa Secret Service. Sa balitang espesyal, orkestra nga migamit og gulay isip musical instrument nakadawat og pasidungog. Sa balitang negosyo, customer service ug manufacturing, nag-unang hiring sectors sa nasud. Sa itong balitang sports, AJ Obiena makaatbang ang labing maayong pole vaulter sa 2025 Mondo Classic sa Sweden. Sa showbiz balita, Pilipinas tumong muhatag og incentives sa mga filmmakers sa Hollywood.
Bombo mato naglangkob sa tanga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Lunes og pizza 10 sa bulan sa Marso tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Friends O Pandeleng. kiniusap si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Aniya na financial tips alang